Nakaani og atensyon kinig video sa social media sa usa ka panghaw nga natumba. Nasuta nga hitabo kini pasado alas 8 kagahapon sa buntag sa Barangay Kulon, City of Naga. Giklaro ni Naga Mayor Valdi Marchong nga sud na sa pipila ka buwan nga giplanuhan ang pagdemolish sa maong panghaw. Nga iya kaniadto sa National Power Corporation kun NPC. Sukad 1975, wa na matud pa gamita. Karon nga iya na sa laing negosyante ang maong luna, gamito na nila ang nahimutangan sa panghaw. Giplano ang pagdemolish sa panghaw o smokestack aron dili kini makahatag og kahasol ug kakuyaw sa nanimuyo palibot sa dapit. Ang panghaw sa atbang niini mauna lang ang nagpabilin. Stock. No? My old na ni siya. Awan am na gamita. Nya wala na may power plant nga himuon diha dapita. So mo na ilang i-bring down. Ginahanglan na sa nila gamiton and then ang nananghit sila nato and then amo sa gipaybaw amo bitaw tong daghang video kay gipaybaw man tong mga netizens. No,